Gugma sa Ginoo. Oy mga batanon, kumusta mo diha? Way signal. Focus mo sa paminaw mo sa wali, ha? Ay mo pagchat-chat sa uyab, diri mo. May buntag niyo na tanan mga batanon, may buntag niyo diha. Sa mi kanan yung diha kung adto diri. Kinsa man ni? Ha? Okay ra mo diha? Ay mo kabalaka. Akong i-anunsyo nga as per acted by the Northern Davao Mission Executive, Exicom, naaprubahan na nga ang Tambulibid ma-organize. Wa patay schedule. Pero ako anang imong schedule kay ipasa, mangandam lang yun ta kay by month of November. Ang atong Ginoo uban ni Pastor Cabardo maghimo tag programa nga build program para sa Ginoo. Niya pa'y mensahe nga akong isulti, blessings in disguise. Ang atong Ginoo mo gamit og tawo, ako nang giingnan si Sister Lulu, giigang man ko diri. So ako sang giingnan by next week, pabutangan ako ni Guire ni kay buhatag tag 5 ka ceiling fan diri mga kaigsunan. Ako nang ipangatag akong kwarta. Kay wa mo ko'y kwarta. Kamu na mo'y kwarta? Ang nabilin diri sa kwa, wa gyud siya mo. Wag kay ko'y panyo. Pero lipay ko nga gamiton ko sa Ginoo. Amen? Ayaw yun mo pagduwa-duwa mga kaigsunan nga magpagamit mo sa Dios kay hangtod nga dili abli ang inyong unahuna, dili abli ang inyong kinabuhi, dili abli ang inyong kaugalingon, walay milagrong mahitabo. Sige, tagsulti. Klaroon ako niya, lahi ng word nga blessing o miracle. Nabangga ka. Sa'y ngalan na, niya nabuhi ka. Grasya, tanawa ra, nagpataka ra lagi mo. Karon tanawa ron, inigsunod na ni ron, di na manubag. Maggrado. Ha? Mo yun, di ba? Nagani disgrasya, nabuhi ka, ang atong i-charge milagro. Dili oy. Kay ang tinuod nga milagro nga nahitabo sa tao makigsunan, kanang usa ka drug pusher nga makita nimo nga nagwali na milagro na. Kanang usa ka igat, prostitute, ni tindog ni, pareha ni Mary Magdalene, nga usa na kaming sahiro. Natulog ka kagabi buhi ka hangtod karon, unsay ngalan? Dawa di naman nigo no. Blessing na. Maparehas yung tatong wali ba no nga habang may buhay. No, kabantay mo itong ni viral nga hangtod na lang nauman, wa gyoy nakatumpak sa wali habang may buhay, may pag-asa. Dapat ang magbuhay itong habang may buhay, ingunani. Pag musulti na po ng mga kigsunag may pag-asa, ang yan na pong isumpay, may pagsubok. Balik-balik. Buhi ka, natulog kagahapon, gipanalanginan ka sa Dios, maunang ikaw nakamata. Amen? Karoon ta na ha? Kaya sahay, makadawat ganitag kwarta, blessing. Tinuod na. Mabuhi ka, muingon gapon tag blessing, dili lagi. Basta ganit, lahion na to na pagsabot mga kaigsunan. Basta gani ang imong kinabuhi, luya kay ka, wa ka nagamit sa simbahan, sige ra kag lingkod. Pero niabot ang punto, nitindog ka, niwali na ka, giawit na nimo sa kaimtal, I love to tell the story. Di na ka mahadlok mo na milagro, kay gikan sa talawan, isog na ka. Amen? Gikan sa isog sa kalibutan, mapainubsano na ka, milagro na. Lisod ba yan ni mo tudluan ng gahigulo? Tanawa, hantod ron, di mo musimba, di, gahiga punta ko. Lisod tudluan, ingin mo, simba, brad. Hantod ron, di gyapon ni mo, di rin naman ako ni may balaan. Kung naabay milagro nga mahitabo sa Tambulibid, Merkulis ko nagsugod og wali. Kung human ani, di pagani gihapon mo, wapay milagro. Manang uban, daghan sulti na ko, Pastor, na milagrohan ko. Nga naman, grabe. Nakadawat ko ukwan dili. Ang milagro mga kaigsunan, kana yung nakabantay ka, nga ang kabag-uhan lahi na ka sa una. Madisgrasya ka. Mo bitaw na madisgrasya, nabuhi ka.
Kung sa'yo nadawat ni mo? Grasya. Amen? So atong tanawon taga-Tambulibid. Ang blessings nga akong nadawat, ako ganing giingnan sila. Sukad bito mga kigsunan nga. Ako ha, muna akong gisulti sa inyo ha. I want you to follow the thinking that I have. Ayaw sigig ipon o kwarta para mag-andam ka sa imong kaugmaon. Sayop na or sakto? Awa, di na mo manubag, no? Kusog kay si Rose ka ganiya karon. Sakto. Ano sa mga Rose, ha? Ha? Sakto! Eh nga naman, mo iskwila ka para na kay kaog, maon. Manarbaw ka para na kaog, maon na kay kanon, pero usahay mangud mga kaigsunan, moabot sa punto sa atong kinabuhi, ayaw kalimti nga way lami ang kaugmaon o dili na ka maugmaan. Klaro? Grabe ni mong pagpangandam, ay mo adto ko sa uma-ugma kay Domingo, ay mo trabaho ko, ay mo drive ko, mo eskwela ko, timan imo agi paggabi. Matulog pa ka. Nananaginip ka na. Ipikit ang mangantahay yun yung matuwa na. Magbilang ka ng o di naman ubaga. Masikati. Sumbay. Isa na kanta na. Di naman ubag ni mo. Diba sometimes, dagko kay tag mga handom ugma kay Domingo, dagko kay tag handom sa Lunes, sa Martes, sunod bulan. Uy, maugmaan day ka. Dito bitos plumulok. Murag di naman mo maningog. So man, mga maniuto sa ta, balik yung taon niya. Pag-abot, naka-Ford, kailan mo ng Mount Everest? Nga, katong sakyanan sa Ford ba? Everest mo to. Diba, itong Ford nga sakyanan, diba? Parking! Pag-parking mga kaigsunan, naog dayo ng gwapa kay gabay, mahalon kay bag, tag 100,000 katupag yung Crocs. Og iyang gisulod ang usa ka kambalay sa mga inuman nga nay mga babae dito mga siksi kung siya pa'y pasultion way mga ligo. Pero gwapa maggabi ang buntag lay di maayo kay murag yung tsakadal di man makadimaon na ilang mga dagbay gwapa na sila. Iyang gibira kay nakabalo man siya magkaigsunan nga ang nagtintal siyang banana diri di kumot luya sa 18 anyos nga bata lagi. Ikumot. Sagpa. Why mahimo ang bata kay prostitute siya? Pero sultian ta mo, ayaw mo paghukom. Kay dili ta ng prostitute, misulod sa uwag, na uban ng inabuhi na lang yun. Why kasapa? Mo binay pinakakaraan nga negosyo. Si Mary Magdalene ang manager. Basig na yung mga lalaki diri mo sulod og bouncer. Boom! Ano sa ganyan kanta galing katong sa malamig sa igwal ang lubot ba? Meron ba yung maayo po kayong istorya? Waro ba yung angay? Mga batanon, mag-tiktok. Gahi pas narang palkata. Pagkauwaw mo. Pagpuyo mo, pag mag-Bible reading mo. Magtuon mo. Ulawa ng inyong lawa. So, okay lang yung tanan, mag-tiktok ka ba ang imong ko. Humo po kayo, hana pa mo balog-balog. Pero, mura ito kagitabla. Unang ay. Wawa ng ganana, tiktok, gaya, kikaglawas. Ayaw na nagipugos. O, dili lagi ka dancer. Dili ka dancer. Ay, lagi, balibag. Apat tagluya. Puno, sagpang bae. Hilag. Ayaw na ma'am, tama na ma'am. Kining bayana, wali batasan, iyang giguba, nga mong pamilya, wakay kaugmaon. Paglaparong yung dato, good. Nga, gwapo kayong mga sing-sing. Limang kag Mount Everest ang sakyanan, pertintaasa na. Mount Everest. Hilag na, duko-duko. Ang maong batanon, duko-duko.
Ingon po din, anon, ma'am, pwede mo istorya. Ingon siya, unsa man? Unsaon man ang kaugmaon, ma'am, ug di ka maugmaan. Anak ko na to, tama, no? Sometimes, dagko tag mga plano sa unahan, dagko tag mga handom sa unahan, apan nakalimot ka mga kaigsunan sa Dios nga maoy tag iya sa kaugmaon. Amen. Ako'y ganahan nga kanta. I don't know. Makahilak sa ko na. Kaysa una, wa mo ko'y pakialam. Actually, wa ko'y pakialam. Kung nagkita pata sa una nga dili ko pastor, wa ko'y labot ninyong mga matay mo diha. Pero pasalamat mo nga nakakaplag ko ninyo nga pastor na ta. Kay maghuhuot akong dughan ug inig bisita nako. Kwintahan tamos kalendaryo. Pila ka buok Sabado na isa ka tuig? 50. Grabe po ng Sabado. Adlaw! 52 Sabbats. Ang wa na ko maihap, murag i-times 2 lang na nimo. So, sa isa ka bulan na ay 4 ka midweek, sa isa ka bulan doon ay 4 ka Biyernes. Kung ako nang himuon o tanawon, dili. 52 pod, 52 midweeks, 52 pod ka Biyernes. Kung kwintahan ta sa Ginoo na makigsunan, maghuot na ang dughan ni Pastor Cabardo nga sa 52 sa isa ka tuig ang imong midweek 20 ra ka buok. Naay midweek nga adlaw, pero ang midweek sa taong gustong matug langit dapat na ang atindan sa simbahan. Kanag yung nitungtong ka. Kay mag-midweek ka sa imong balay nga wa ka gihilantan kay gusto lang kag magdali kay nagplano pa kang mag-Facebook or whatever, dili na siya. Sa eskwelahan pa unsay ngalan na ma'am? Ha? Unsay ngalan na? Absent. Ang tulo ka tarde is equivalent 1 day absent. Sige, kamo na lay kwenta. Kamo may nagdalas yung kinabuhi. O, 52. Tanawa ninyo kani nga midweek. Bisan ako mga kaigsunan, ako nang ginatanaw. Kay nganuman, ang Ginoo seryoso ug matinud-anon siya nga nakakita sa imong hago. Nakakita sa imong kapoy. Unang andam siya muhatag kanimong gasa. Unang Bible makigsunan, basahan ta mo. Proverbs, akong ginan akong anak, kung siya may atong iwali runak. Kay kining akong wali mga kaigsunan, gihimo na ko ni dayon na akong biyahe dire. Gani ang nagbasa akong giingnan ang nagkuan unsa may ganahan nimo nga teksto kay akong iwali. Dili na sa panghinambog, pero gusto ko nga ang Ginoo mo'y mumando. Pero samtang nagbiyahe mi akong ipangutan na akong anak na kung say ganahan nimo iwali ni daddy sa daddy akong birthday. Kay kabalo ba mo nga ang Proverbs inyohan ng birthday? Kasi kabalo anak. Way naningog. Wak-wak. 15 kabalo nga ang Proverbs inyohan ng birthday. Oh. Ang January unsa na nga number? Number 1. January, February, ang December unsa nga number? 12. So kana siya mao nay chapter sa Bible sa Proverbs. Anawan niyo yung birthday, di ba makit-an ninyo kinsa di ay mo? Oh, mingon mo og April 23 Pastor Cabardo na tao. So tan-aw na ko sa Bible, Proverbs chapter 4 verse 23. O niya, tanawan ninyo ang Bible, power kayo. Kay ang Proverbs chapter 31, tukma pud siya sa kalendaryo nga ang pinakataas, 31. Nga tanawon ninyo, pag human ninyo basa sa chapter o verse, dagan din mo sa chapter 31. Tanawa na pud ninyo dito ang date sa inyong birthday. Para sa kuha, Proverbs 4 verse 23. Muadto na po ko sa chapter 31, tanawon na ko ang verse 23. I-combine ang hilang hunahuna ana nga pulong. Tanawa, di ba makaingon ka? Ako ni. Ay, good mong kumpiyansa. Diretas birthdays kong anak. Ako na siyang giingnan da anak, pagtarong kay lain ang imuhang tambag sa Bible kung di ka magtarong. Kay unsay gingon sa balang kasulatan.
Proverbs chapter 5 verse 22 nga nagingon, ang iyang kaugalingon, magisgot tag iyang kaugalingon personal. Sa English pa na, sa English major dire, Glidel. Unsa man na sa English ng ay patay. Sa English patay? Ah? Ay patay, di ba English major ka? Oh, di ba naamay ginganlan og kanang gipanganlan og how to identify personal, di ba naman na first person, second person, third person. Unsa man ang mga first person? I love you. Asa? I, me, mawawan tanin mo me. I and me. Second person, you. Third person, they, them, and their. Plural, mga kaigsunan. Pero ang Bible nagamit, kung sa gingon sa Proverbs 5 verse 22, ang iyang kaugalingon first person. Mo nang mubalik ko gamay, kinsay gusto mo adtog langit? Ay, klaro. Uy, amin may gitubag. Si Amin, kinsa na si Amin? Kinsay gusto mo adtog langit? Ayaw usbo na to, tudlo ay mong kaugalingon. Kinsay gusto mo adtog langit? Kinsay luwason sa Dios? Kinsay gusto hinluan sa Dios? Ito ng Bible. Ang iyang kaugalingon, bantay-bantay lang, kay murag sakit-sakit ni. Ang imong kaugalingon, i-personalize na to, kay ingon man ni si, kinsay nagsulat aning Proverbs? Haring Solomon. Kinsa na si Haring Solomon? Pinaka-bright nga hari. Wala siya mangayo og kadato. Kamo og ingnon mo si Ginoo. Murag genie ba? Genie on the wall. Who's the most beautiful of them all? Yang ingon niya, ang imong manghod. Baka kun ka nga genie. Kung mangayo mo 3 wishes, what will be your wish? Namoy wish, wala. Ha? Kung sa kay pangayon ninyo, kabalo, maingon siguro mo, gusto ko madato or whatever. Si Haring Solomon lahi, giingnan sa Ginoo, unsa may imong gusto, ingon siya, hatagi lang kog kaalam og kahibalo. Pagkaniduta. Kung saon man ang dato, unya di ka kabalo mo kwenta, mamatay na lang ka, di ka kaihap sa mong kwarta. Muna tanang mga kaigsunan, pangayo mo kaalam mo kahibalo sa Dios. Ingon na bala ang kasulatan. Verse 22, ang iyang kaugalingong kasalanan. Walay laing makadagdag nimo sa impierno, imong kasalanan. Dili ang sala sa imong bana, dili ang sala ni Pastor Cabardo, dili ang sala sa imong silingan, ang imong sala. Ang makapalaglag kanimo diha sa impierno. Kung naa kay sala nga gitaguan, nan imo na nang isugid ron, gawas nun dapat ang atong pagsimba. Mga batanon, mga mama, mga papa, mga bata, kamong tanan apil ko, mangayog pasaylo sa Ginoo. Ang imong sala. Kanang word bitaw nga imong bugat kay na ba? Kining maguwang aning ako ang pagumangkon. 4 years old pa to siya. Nana say kanta ni Yeng Constantino. Kana bitaw, ikaw. Sa inay sumpay na. Ang pag-ibig na hinintay. Diba? Sa akin ng may nana. Giribay man na sa ihang kuya. Atong ikaduha nga ningon. Ikaw ang nagkawat sa kong lamaw. Gihimo ni mong sabaw. Ikubuguyat bataan. Asam ni nakihita ni kataan. Lisod kaayo mga kaigsunan nga ipatong sa imuha ang sala nimo nga dugay na nimong gitaguan og ang pinakasakit nga giingon sa balang kasulatan ang imong sala makaimpierno na ay pinakasakit nga ang Dios ang musulti imo nang sala. Ay, Ginoo ka nang, tungod man ko niya, Ginoo, ano na kasala ko? Imo nang sala. Mga tanak ko ninyo, mga dalagag ulitaw. Naba mo yung mga friends nga nabuntisan?
Mama may nanubag. Mga batanon ba na ba mo yung mga friends nga nakahimo ihagom og early pregnancy? Unsay kasagaran ninyo madunggan nila? Si Kuan manggod. Diba? Baso na! Pero mangutan ko ninyo mga babae, sakto magyud mo uto. Kinsa magyud ang sala nga nung mabuntis yun mo? Ay, sa ay, mga babae sa akong pangutanon. Nga nung masuko, paghulat mo! Ano sabi? Mga babae sa dalaga, kinsa magyud ang sala? Ha? Mga babae, sige, ay mong paglalis diya. Pangutahan na lang ko. Kaya mo ba manggod? Basta gani, si Kuan manggod. Ikunani. Kadaghan ba pambahiran ni mo? Kinsa man naghimo anang sala, pila day mo kabuok. So mga babae, kinsa nang sala? Kinsa yung kuging nagsilang duwa. Klaro ha, kinsa nang sala? Kinsa nang sala? Kinsa? Ako! Nawata! Ay, ata. Ngayon mo babae, kinsa mang babayana? Pwede man ka mo personalize. Bisan pagwa ka nabuntis, pero atong ang kunon, nga kanang mga babaeng nabuntisan, ako nang sala. Kay babae man ka. Mga lalaki, kinsa nang sala? Kisa tinitingog. Tanawa, nanudlo na po siya. Huwag paganit na magwali, kasalanan na ako, diba? Pero panalangin na isgutan, ang kunentag ako. Pero sala na isgutan, iyon na balang kasulatan, ang imong sala. Bisan pagwa na hitabo nimo, ang kuna nga ikaw na kasala, kay mas panalanginan sa Dios ang muangkon kaysa mutago. Amen. Pastor, sawa man ako pagsulti kang mama. Ang akong papa, pastor, pulis. Pusilo niya akong uya. Replyan, pabiton ako, tagam. At least makakapita. Makamaylo pa. Binuwar mo ng imo, pastor. Love na ko siya, ididungan mo gaya. Kisa may nagsugo ninyong sudlan na. Nga pag-abot sa panahon mangdamay, kining atong kamot. Nani mga departamento? Kabalo mo na? Isa na yung tao diri, uban wakwak. Nani mga departamento? Unsa man eh? Mapod, tama po. Department of Immigration. Mao ni say ginagamit magkuha kag passport. Moadto ka gawas, mao na Department of Immigration. Kani? Department of Education. Kay mao ni gamiton sa mama nga manudo, ikaw gahi kitag ulo gudungkay. Wa ka man ko kitag mama, ikaw gahi ka. Nay mama ana, unsa ginagamit nila daraw? Sa una ba ko nagtudlo ni? Wa po ka kakitag mama ngumingon. Sa una, lain po kayo. Wa po ka mo ana kitag mama mo. Sa una pa ko ha? Lain po. Wa po kitag mama mo. Sa una. Ana gyud na Department of Education. Kaning to nga lahi ni. Bad na. Department of Health. Mo ni ginagamit maganaana. Kani. Sama ni. Department of Finance. Di ba diri man isulod ang wedding ring? Nya mahalon man na pagway kwarta tanggalon ipun siya kwarta. Department of Finance. Diri wa makakitag wedding ring diri butang guot kayo eh. Diri po wala pod. Kani. Department of Health. Gets? Tama? Okay. Lain po mga lain man. Lain po na. Ang po na. Mana, lesson po. Pero kani yun. Kay maurag yun siya. Karoon mo kabalo. Salamat mo, gihinanta mo.
At least nakaibaw mo nga na departamento ang atong kamot, mga kaigsunan. Karon kasagaran ng tao, basta gani makasala, mo gamit ang Department of Education. Ato din ginagamit sa pagpahid ang salangat to sa uban. Unya di ni mo dawato nga nakasala ka. Mao na pinakasakit, mao na pinakabati nga batasan nga na-record sa tanas. Daghan siya gipahid sa Ginoo. Wa siya miangkon nga siya mismo garbuso. Kung ito nang mga magtiayon, dugay kay mulian, kay magsigi yung ikaw manggod. Oh, ganiyo. Ikaw. Nya reply po to. Ako, lagi lang ako, laging ako. Kanang mga taong sige panudlo ang ilang makamot, ikaw mo dahilan, ikaw mo malas, ikaw. Sultihan ka mo makigsunan, kanang imong isa katudlo, usaray ni abot ana sa iyaha. Pero wala ka kabantay sa kamot. Kaya wala po ko kakita nga nanudlo nga anak. Wakwa ka. Kawa. Mura gira. Ana gyud naman nudlo. Bantayan tanang sige tagpamahid og sala sa uban. Ikaw ha? Ikaw mo'y pinakadautan din eh. Ikaw mo'y dahilan nga nung nanay. Kanang itong sige taganang may istura, sige tagpamahid, bantayin na. Kaya kanang kamot nga imong gigamit, igsuon maayo kayo ang Ginoo mo purma. Tudlo ka, isa iyaha, tulo imo. So kumayon ka, dautan ka! Mas dautan ka. Balik sa imo. Kay nakita sa study, tanan nga mamahiray og salamingon, kawatan ka! Kanang mga tawhana nakapangawat yun na. Baan ka, lagi ka batasan, sige bro, bagang nagpakahilo sa kong lingon. Ingon ang Proverbs 5:22, imong sala, why dimension re atong sala. Amen? Imong sala, mga kaigsunan, ang imong pangayuan og pasaylo. Ayaw hilabti dito. Ayaw sigig panudlo ngadto sa uban. Hasi kasuha ang imong kasalanan kay bati kayog sumpay ang bersikulo. Nga makapamalandong ta. Hawa ha? Basahon ako. Andam na mo? Ang imong sala, kaugalingong kasalanan, mudakop sa dautan, makadamay. Bantay. Yan eh, pinakasakit. Makadakop, mo nagingon, di ka pwede mo adtog langit nga mag-inusara, naagyo kay dala. Di po ka pwede mo adtog impierno, nga wa kay kauban, nagyo kay dala. So maghimo kag dautan og matarong, nagyo kay pitpit. Yung sa gingon sa balang kasulatan, ka nagisgod matag sala, kanang sala nimo, nga dili nimo pangayuan sa Ginoo karon, magsigi pagkagpanudlo sa uban, di na lang yung kamo angkon nga nakasala ka. Bahalag mo yung ka nga siya'y nakasala, ako ang tama, why na-record sa Biblia nga si Kristo sa dihang namatay siya, niingon siya, Ginoo, amahan, uy, tambulibid, pangayo sa mong pasaylo, aya ko musulti sa akong amahan pasaylo siya. Niya na siya, wala. Iyang gidiritsog angkon, amahan, pasaylua sila sa sala nga ilang giangkon diretso ni Kristo. Bisan dili siya makasasala. Dili makatabang ang sigig panudlo. Walay kaluwasan. Kung nakabalo ka, nga nakasala ang imong isikataw, may pag-imong ang kunon, pasaylo ako sa akong sala, Ginoo. Kayo sa Ginoo sa balang kasulatan, di gani nato nahimuon makigsunan pagkabatia may tabo sa mong kinabuhi. Ug siya maggapos. Mga dalaga ulit tawa, bantay. Kay usahay ra ba self-denial ba? Ay di man ni sala atong gihimo, kay nalipay man ta. Kita bitang duha. Lipay ba? Kay di man ganahan ang ginawa ng magmubuta. Self-denial. Sakto ko rin. Pwede naman mo maningog na nagyo siguro naghimo. Ha? Napoy mga magtiayon, Pastor, di naman may magdulog kay igang man. Pag-ampo nga naa lagi mawala para makabalo ka, unsa ka importante ang dulog. O gabi, dulog is kong asawa, dulog doon. Unya rami di magdugog anig iyan miglungon. Kilain po, mangutanan ko niyo mga batanon, pangutanan na inyong uyab. Sure buli ko, uyab mo? Igsoon.
Oh. Uyab si. Hapit. Ano sa? Uyab si. Kakaubungon. Ito, okay ka? Oh, tanaway ko na yung tubag. Ang babae kong ipungutanan, ha? Pangutanon ka na niyo na. Kinsa man to si. Uyab si. Kamu uyabon mo, di ba? Kamu doa. Kinsa pa tong may uyab dire? Mira ay naglingi-lingi. Kawa si Joseph. Nanuwa ni mo gichat. Ikaw ba? Sa asin mo uyab? Asa man na? Duhara ba na? Tulor sila kabuk na sa likod, ha? Asa man? Cyril? Klaro ba? Murag lain na ginag... Klaro ba? Ha? Kamong Nadia sa loy, kamo uyapon mo ba? Igsuon mo? Apat, pero nanguyab ka? Nakayuyab. Naklaro ka ninyo sa kwadan. Kamo, ikaw, nakayuyab bro? Ikaw ba, nakayuyab? Amron. Ay, bitbita to. Isa pa tong na mga uyab din eh. Na mga nag-uyab. Wala na. Kamu dia, kisa yung mga uyab ninyo dia. Murag, puros mo mong lima dia. Murag nag-unay naman mong lima kalaki dia. Ha? Ay, wala. Oh, mangutanan na yung uyab. Basig himuon ninyo niyon niya inoon. Gihigugma. Gihigugma, gid ba ko nimo? Di ba mo tubag na? Tawa dia. Ang ginahugong niya. Wala gid. Sure bro ko. Usay tubag di mo bro. O bagutanon ka sa imong gwapa kay uyab. Wow! Muingon siya nga, pero mangutana ang imong pinalanggang uyab. Ikaw lang ka. Kani si Boy Masin. Tingnan lang nimo bro. Og pangutanon ka ni imong gwapa kay uyab, nindot kay smile, nindot kay mata. If ever lang nga muuna ko nimo o kitay magpadayon, muuban ka unsay tubag nimo? Wana, buwag mo. Iniingon na siya daw. Nakaingon siya murag mag-unan magyugo. Di ba? Pero ayaw mo pagbulag. Realidad na siya. Bisan ako, na akong asawa. Mayroon akong asawa nga, love na ako ni mo. Bitaw akong gipakaslan, gigastuhan akong pila ka libo. Kay love na ko. Pero ang realidad mga kaigsunan, wala gyoy mo unong ug dunay maguna. Mega na yung bana. Sagot sa inyong kalab, banag asawa na yung maguna. Mayroon ka nga, muuban ko, suk-suk ang apil sa lungon. Dili, oy! Mao nang gingon nga ang kaluwasan wala sa tawo, naa sa Ginoo. Kaysa diha nga ikaw mamatay mga kaigsunan, naa ka man sa kasalaanan o kagawasan, dunay Dios nga muuban. Mga dalaga gulitaw biyaan ramo anang inyo. Bisan akong asawa ako nang ginaorient. Biyaan tagapon. Sugot kag sa dili wa eternal re. Wala eternal. Magampo lang yung tag kinsay una. Walay Romeo and Juliet, oy. Nga pagkawala ni Juliet, musunod po si Romeo, kay mo inom po kwan, dili, oy. Murag pareha sa itong namatay. Anak nang mana. Hapit sa matay. Isa, ingon na yung mga, nakatawagay mong mama, kay na ako i-confess. Abot na nga sa ako dito. Kung sa mando mo, may tawagan na sa mga karaan. Kung sa mando, hinga na siya. Nako'y isulti sa mo, haday. Sukad sa ato ang pagminyo, day. Karon na niya ako ni isulti kay mamatay naman ko, day. Hinga siya nga, unsa lagi. Pagsugod yun na itong minyo, na nako'y duha kakabit. Ako silang gibuhay, day. Karon nga mamatay ko, gusto kong mamatay gawas nun, day. Ingon pa rin ng asawa. Mao ba dong? Sa pagminyo po nato dong kabalo na ko nga na kay duha kakabit. Mao bitaw nang gihiluan ta ka. Ade patay. Diba? Human. Hilo ang bata. Patay. Sa punto. Sometimes, musulti ta sa atong sala, himat yun na ta. Kay kabalo na kang mamatay ka? Tanawa ko ng paglinog mga kaigsunan? Ginoo! Ay, nisinggit bitaw. Ginoo, pasayloan ko kusong sala. Kay mahadlok ng mamatay. Hadlok man di ay kang mamatay. Realidad man di ang kamatayon mga kaigsunan. Ingon ang balang kasulatan, pangayuig ka pasayloan ang imong sala. Ayaw sa uban.
Kay ang Dios ganahan siya sa usa ka anak nga nakabalo siya nga bisan ikaw mingon nga naa ako sa tinuod, naa ako sa right, mao nay makaproblema mga kaigsunan nga dugay mahusay ang inyong problema sa balay. Kay magsige pa kag claim anang naka sa right, ang Ginoo nasa right pero nagpaubos, nagpa-left para nimo. He left heaven for you. Di ko mangayog. Di ko na sa pasilo, nanto di sa muduol na ko. Ang kuna. Para makaangkon kag imong kagawasan. Amen? Ang Diyos mupala sa atong mga sala. Bugat kaayo ng sala bitbiton. Boy inana. Boy inana! Ayun na nagtagaw eh. Kay panahon nga kana mo'y mugapos nimo. Di na ka kalihog. Dagag mga tao sa kalibutan nga maglunang. Mabito itong nagkatawa ko kay na nag-viral nga video sa sa Bohol ba to? Gisulti na ba na ko ninyo? Nga nag-viral niya, naglingkod siya. Ya, dako kayong table dia, tulo ka buk jumbo nga bir na bir. Linog bitaw, ana ang linog ko. Ingon siya, Ginoo ko, luwas ako. Pagkaway buot. Human ni mong inom, magpaluwas ka si Ginoo. Sa dihang nag-inom ka, nagsampit ba ka Dios? Sa dihang wapay linog, nagsampit ba ka Dios? Ayaw, imo ang Ginoo o ambulance. Kay kabalo kang hapit na ka mamatay, mangayo na kagpasaylo, kay kabalo ka nga ang bir na bir, ang bisyo, ang sigarilyo, ang uwag, ang kabit, wa na'y maghatag kanimong kaluwasan. Musampit na kag Ginoo karon kay kabalo kang hapit na ka mamatay. Ingon ng Dios, ayaw pagpagapos. Na ay kagawasan. Mga batanon, ayaw pagpagapos. Tinuod man na high school life is an high school life ay walang kasing saya. Pero panahon sa imong kalipay nga nagapos ka, basin bayag, kung sa ganyan ang pinulungan, lutuon ka sa yawa sa kaugalingon nimong mantika. Sakit kaya na. Kana bitong gapitok-pitok na ang luyo, kay wa na napasok na ka mga kaigsuunan. Igsuon, ingon ang balaang kasulatan sa 1 John 1:9, if we confess our sins, og atong isugid ang atong mga sala diha kang Kristo, siya andam mo pasaylo mga kaigsunan. Amen? Ayaw bitbitan ng sala nga mura siya bulitas. Mabutang-butang kag kadina dinhi. Lami kay kag katawa niya, dako kay kag sala. Ay, isabat. Bagnos pay din o. Lami mo simba nga nay kagawasan nga gipasaylo tas Ginoo. Amen. Mura gyud ako ah. Di ko musulti nga perpekto ko nga pastor, apan musulti ko ninyo ako nga klase nga tao kada adlaw akong mabati nga gipasaylo ko sa Dios. If you want to ask me, pastor, are you ready? Kung maglinog og 8 point, I have the right to raise my hand and tell the Lord, Lord, come home. Come on. How sure you are? Di ba kagabi? Di sa ka gusto. Ang pinakanindot anaya, dito na sa langit, dagko na diretso. Kabalo mo, kanang minana, excited kay ko anaya, ino naman gud mi anak gud pod. Pero kamungoy mga anak, ay mo sisterlo, excited kayo ng malangit mo, paningkamot mo. Kay pag-abot sa langit, pakit-on mo sa Dios kung kinsa dapat ang inyong bata. Pagka-amazing kayo mga kaigsunan. Di man ta kaanak din eh, pag-abot dito, makaingong kalano, mayingon ang Ginoo dito, kung nabuntis mo, ingon ani ang imong anak. Bisan kami, namatay ang among anak, one day lang, excited ko malangit. Kay ako, muhangyo ko sa Ginoo, Lord, patanawa daw ko, asa ko to dapat ang kinabuhi niya. Mudako siya, ang imong anak nga si Baby Ered, muedad to siya kutsinta. Lord, excite mo ni, sa impyerno, wala man na. Sa impyerno, wala man na. Okay? Muna ito, gid mong langit, kay gusto ko, Lord, kisa kay nabanas ako ang anak, no? Taas matug ilong akong anak, wapa kay to, basta kung nabuhi lagi to kung anak, lagi makaigsunan, tanang lang kay kalibutan, laway ba? Palaway yun, yun akong taman yun, kay
Ay, babae ko to. Babe, niya ako nang gi-orient akong duha ka anak nga padako mo naglawas kay pag naimog ayo. What's up? What's the problem, man? Bodyguard din duha ka laki diha. Dagko kayo nya. Kini akong mga anak abot manig 7 footer. Karon pa lang daan tanawa. Put lang ter, walay ter. Put pa rin silang duha. O wala di akong mga anak patas kon man ay painon man eksakto nya ako na. Katong buntis ba, grabe naman mo plano. Kaming tulog abok mga lalaki. Inanet itong himuon sa inyong igsuon ha. Kay babae ra maguni. Grabe daggar kay mga plano mga igsuunan. Sa ako bahala na din. Nalagay magunit-gunit sa kamot na akong igsuon. Buak. Langkat bagul-bagul ba? Wala na isog kalabas sa niya. Ako'y bahala na. Di pwede magduol-duol sa kuwang igsuon ba eh. Diri mo agim nang hit sa kuya. Power mo na excited ko. Kay namatay siya one day sa akong kamot. Dito ko sa DRMC, gigunitan ako, nakakita ko sa last breath sa ako ang anak nga babae. And I am so excited to go to heaven. Kung unsay bation, kinsay iyang mga anak, kinsa kano, hangyo, Lord, what if may abot siya na minyo, kinsay iyang maminyuan? Excited ko, wala na siya sa impyerno mga kigsunan, naar na siya sa langit. Amen? Hinulsuli ang inyong mga sala. Ayaw mo pang hilabot sa sala sa uban. Ang Bible nagsulti, imong sala. Akong sala. Kaysa panahon nga sige kang panghilabot, magapos ka mga kaigsunan, ikalunod nimo ang langit, dili na para nimo mga kaigsunan. Kay ang langit, giandam sa mga katawhan nga naghinulsol sa ilang mga sala. Let me end up this one by saying, Nicodemus was forgiven kay giangkon ang sala. Di ba? Nanghangyo gyud sa ganin ni Nicodemus, nakikita gyud siya sa Ginoo alas 12 sa kadlaw. Personal. Si Zacchaeus giangkon ang sala. Kinsa pa? Ang inyong masulti. Si Job giangkon nga nakasala. Kay kung dili na to ang kuno nga kita nakasala, prangkahan ta na lang mudaan, ayaw mong adtog langit. Kay tanan nga makaadtog langit, nahinluan sa akong sala. Ato daw ni isinggit mga kaigsunan. Ganang taas man siguro kay nano. Hatagan ta na lang mo og pila ka minuto. I want you to close your eyes. Atong i-close ang atong mga mata. And try to recall all your sins. Mami. I-recall ang inyong mga sala. Ayaw tong sala nga nadamay ka nga tungod niya. Ayaw. Kung ma-recall man na nimo, pangayoig pa sa ilo. Sige daw, atong i-recall ang atong mga sala. Focus ta sa atong self. Kung may improvement mga kaigsunan, o sige tagpanghilabot sa uban. Di ka magsigig. Naiuban mo sulti, di na ko ganahan mo simba, pastor, tungod kay naiusa ka tao diha. Tungod ba sa usa ka tao, or ganahan lang yung ka nga di na ka mga lagad sa Ginoo. Ayaw pang damay. Kay si Kristo, wa yung kaniya gidamay mga kaigsunan. Wala kaniya gidamay, iyang gihatag ang iyang kaugalingon mga kaigsunan, kay iyang nakita nga ikaw ang iyang luwason, dili ang imong silingan. Kaya basig imong silingan, di ganahan po matuglanin. So, una-una recall all your sins today.
by the power of the Lord Jesus Christ. I pronounce blessings and forgiveness to all of you in the name of Jesus Christ. God be with you, my friends. God loves you. God will take good care of you. Ipadayon ang pagpangayo ug sala nimo. Ayaw lang tawa nga ikaw perpekto. You are sinner. I am sinner. Saved by grace. Among itugyan ang among mga kaugalingon diha kanimo Dios, dawata kami nga mga pinasaylo o kami magasimba kanimo nga dunay kagawasan. Ihatag ang tinuod nga milagro ng among mga kauligon ng bag-o sa kamot sa Ginoo. Kining tanan among ginampo. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Ang Diyos mga panalangin karatong tanan mga kaigsunan, ang Diyos maghatag kaninyong kagawasan, lakaw ug ayaw na pagpakasala.